Walay ka matuuran nga ingon ka nga kung isa ka ka-NPA nga so hindi rin nga pasakitan ka o ba lisod-lisoron ka patyon ka. Makaingig ko nga wala na siya kamatuuran kay nabati man na nako. Bukidnon, sukaranan sa mga sugilanon, sa kapatagan, sa kabukiran, mga istoryang tinubdan sa mga hagit, pagbag-o ug paglaom. Dinhi, adunay mga kinabuhi nga nabag-o tungod sa pagpili sa kalinaw. Sama nila alias Mark, Jojo ug Lenlen, kinsa sa taas nga panahon naglihok sukwahi sa kinabuhi nga ilang gihandom. Kuha lang kasugyot mga kauban kay labi na nasa bukid. Lisod yung kayo nga ato pa ng padayonon nga tataw man nga watay kaya. Unya gawas pa yun nga piki mga tuang pamilya di nato mauban mga ako araman unaw-unaw nato nga dili pa ulahi ang tanan sa ato sama sa kuha karon sa gikan sa bukid pa ko daghan yung mga kalisod mga nang kinabuhi nga dili basa bitaw mga na stress, hadlok, kabalakan, may mga enkwentro, lakaw, gutom. Grabe man gid kalisod, halos walay kaon, mga hilon na kas mga kanang pagkaon, tanan sakripisyo, ulan init, walay saktong matulugan. Ukod-gukuron ka sa sundalo. Ang tinguha nga kabag-uhan natuman tungod sa programang gipatuman sa kagamhanan, higayon nga ilang gipahimuslan. Makaingon gid ko ma'am nga okay na ako kanang kinabuhi karon. Nabati na ako nga gawas nun ako sa akong pagpakabuhi ning kalibutan. Unya akong bana pod nakasulod na pod og trabaho sa munisipyo. Ako pod naapod ko'y kanang honorarium sa munisipyo nga ilang gitabang sa mua. So kana makaingon ko nga okay na. Bisan ang among gisaad nila ni Mayor nga balay nga ihatag sa mua kay kanang kuan pa man nila ron. Ginahimo pa nila ang housing project nila. Gisaad ni Mayor nga kaslon mi para ma-plaster amo ang kaminyoon. So nahitabo naman to adtong December 22. Then kana dayon sa panarbaho nga ilaming gitabangan nga makapanarbaho dara sa munisipyo nga kanang isa mi ka FR. Kanang ilaming gitagad ba. Lisod man ang pagsugod ug paglahutay apan kini napagaan tungod og alang sa mga mahal sa buhay. Sa Balay ta Kalinaw, dito ko naka-eskwela, dito ko natudluan. hinaot nga malo tayong pagtabong niyo sa ubang pa mga FR o Nabati na ako nga gawas nun ako. Daghan salamat sa Iklip Bukidnon, salot